Boss! Saman, boss? Nakoy pasugo sa mga karon boy. Sa man na, boss? Tanawa ra gud ni nga lugar diri boy. I-check ni boy. Di ko mahimutang ba kung tinuod ba na ako nadunggan dito. Karon dayon boy, i-check dito. Karon dayon, boss nga. Taas mo ni boss, layo kayo ni. Di man na boy, yung salig sa kuha. Oh, Saman ni boss? allowance ni mo na, ipamiliti na kung asa ka padulong dira. Basta adto ang dapat nimong adtuon. Sige, boss. Ura mismo. Lanay dayo bay. Tuon ako si boss. Boss! Boss! Saman ko? Panha man kayo? Boss! Ikaw man itong saba kayo. Usap dito yun mo. Naaram na ka diri boss. Ay dayo ba? Kasi may dayo. Okay lato boss. Asa man doon? Formado biya kayo to. At tuon na lang nato to boss. Sus, purdida natin gitarbaho dire. Ay Trato na kabala to. ka boss. Big timer man to mga kwarta lagi tato lagi. Tayo tato boss. Aw, wapay tao may anhe sa to ang lugar nga wa na to mapangwarta. Pangwartahan dyan na to to. Asa boss? Wala. Kulbaan madayan ang tawhana boss. Tao mo na ni boss Marky day. Nga naman. Kulba ka to si Marky boss. Founder tas mafia sa Pilipinas. Mao ba? Iya man sunang bodyguard boss oh. Formado mangayo. Oh, ato nang tanaw niya. Mura biyag tirador boss oh. Mura jug tirador. Diyo sa man mo pagdila. Tungod anang iyang riban? Dili boss tanawa ligid maayo boss. Tungod anang iyang sinina. Di lagi boss silipa lagi maayo lagi boss. Mas diyo sa man mo pagila. Tanawa kung likod ana boss. May pintik. Tama day no. Ako naman siguro ng lugaran eh. Ikaw na rin bahala na boss. Pasin ako. Boy, dili ba tong lugaran pista, boy? Dili ra ba dire boss? Dito ra ba sa unahan? Oh, sa unahan di ay. Oo, unahan para ba to boss? Sa agday ko, bay. Layo-layo pa. Unahan pa gid boss. Asturias pa dapit boss. Sige, salamat. Ipus ako. Sige boss. Lugawa kayo ginakong tirahon nako bay. Wa mamistahay raman dayto bantod ako lawas ako man itong kaon tuntuhan na.